si Shane Pearl. Ha? Patay na siya. Jen. Jen. Nga naman, asa man? Asa nito ko? Ano man? Jen. Jen. Ano? Di ko mainas na amon. Ha? Si Shane Pearl. Wala si Shane Pearl. Matay na si Shane Pearl pa. Dali na si Shane Pearl. Oo. Babay, Shane. Sakit kayo para nako ang nahitabo nimo. Karon noon nga nag-usab ka na. Imo na noon nga gibiyaan. Ate Chin love you so much, Shane. Mawa man ang imong presensya. But you will always be in my heart. Shane Pearl, anak, padayon na sa imong pagpanaw. Ayaw nagkawili kang Corazon Pearl. Makalaob kang ibubo namo kaniya ang espesyal nga pagpangga ug pagmahal. Shane Pearl, we love you so much, anak. Shane Pearl, anak, gusto kong magmahay sa Ginoo. Karon na hinuon nga nagbago na ka sa imong kinabuhi. Gikuha na ka hinuon gikan namo. Kastigo na ka ni sa Diyos na ako tungod sa akong kadautan. Nahibaw siya nga bisan og maldita ka kaniadto, mahal ta kaayo ka. Pinangga ta kaayo ka. Pero gitugutan ni niyang mahita po. Aron pasakitan ko. Jane, I'm sorry. Pero saksi si Lord nga naningkamot kog maayo nga mataklingan nimo akong tibok na pakigugma. Pero nganong mauman ning nidagat nimo? Ay kabalaka sa atong anak. Ako siya timanon. Ako siyang mahalon o hanggang maayo. Shane, I love you so much. Perla, nangutan na si Jinjin kung sa kulintayon para sa medianoche. O sa ulong bakunota sa bagong tuig nga bago malang nalubong si Shane Pearl. Hain mo lang si Jinjin. Nasa siyang kwarto, mga ginagawas-gawas. Sukad sa paghita po ni Shane Pearl. Ano ginagawas ang tao? Paano man dahil Perla? Ay, kung ina nga, si Jinjin o sabi, imong pasangin na sa paghita po. O ako'y laing gipasol, ma. Ang ako rin kaugalingon. Gipuyan ko ang kadautan kaniadto. Nasayod ang Ginoo, ma.
kung unsa ko kamahal si Shane Pearl. Sa trahedya nga nahitabo, ako ang labang kisakitan, ma. Pero gibasulan ko na nga akong kaduotan, ma. Nagbasol na ko. Nakadungog kanimo ang Diyos, Perla. Kasing-kasing ang imong pagbasol. Nahibaw kung ipastahin mo ka na niya. Pero nga nung doon na may bukti ang tanan, ma. Nagbasol ako. Nakita ko na ang kamatuoran. Pero nga nung ang kinabuhi man ni Shane Pearl may bukti, ma. Nalimpiwan ang pagkatao ni Vincent. Pero nga nung ang trahedya man ang bukti ni Ini. Ingon ni Ana ang misteryo sa kinabuhi, Perla. Angay unat ang malipay, ma. Tungod kay nagkahugpong ang tibuok pamilya atol sa Pasko. Pero magsaulog ta sa bagong tuig na dili kompleto. Tungod kay wa naman si Shane Pearl. Kitang tanan, musangpot gid sa kamatayon, Perla. Huwag mo gamot nato dinit sa kalibutan. Wa ta masayod kung kanus kita kuhaa sa Dios. Ang hitabo ni Shane Pearl, pagbuot kadto sa Dios. Dito sa tingali kutob ang iyang kinabuhi. Ma, dili ko gusto mo pasos sa kataong tuwi na po, ah. Pero di ko makatago sa akong dibati, ma. Nag-umido ni Sud sa kuntukan. Si Elmer, gusto na ko siyang pasailuon. Pero dili ko makahimo, ma. Tungod kay kung boto kion. Siya mo'y kamot ng tanan, ma. Si Elmer! Si Elmer ang angay mapasol ng tanan, ma. Siya! Walay sugod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga